kining na naglalis na mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituuhan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises o sa mga propeta, pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsagid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadadaan ni Jeremias, ila na sang patyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituuhan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba, kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sa yawa. Posible po nagibanduan sa Ginoo. Gilingay mong tupad na kinsa may nagmando ni mo ron na musimba ka. Kinsa man, ang Ginoo o ang yawa. Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kung musimba ta. Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Musimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya, ug mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato, matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Muna musimba ka kay mangayo kas Ginoo, mudiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano nya dili nimo birthday, adi lang sa akong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, musimba ko ron kay paduong raba ko mularga. Ana, magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa akong simba. Musimba ko ron kay sus mutik rabag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa na mo take og board exam, adi na akong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo. Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay mong tupad, nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imong kinabuhi bawa ka nagmahay sa Ginoo. Ay daghan kay nato, sige mahay ngano man Lord, sige man takog simba, nganong pobre gyapon ko, naanoy way simba-simba, dato nun kayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, na anong dihay nagbinuang, maunahin nooy nakapabor. Ana, tinarong man ta niya akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, na hinooy nagbinuang diha, sige pangurakot, mauna nooy nakalingkod. Ay nanagod. Di ba? Di mo ana. Maayo kay mga buotan demo.
Si Jesus kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo, kay kani mga Pariseo mao man ni ang leading class atong panahona nga mao gi magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia naabay depikto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya, ang ilang nahibawan, si Jesus nagtubo dito sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matao sa Bethlehem. Nya kay wa man gid sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kana ra man gyung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ila yung gisalikway si Kristo. Pero karon nakita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible. Ang mga nagsuwat sa Bible, linamdagan sa Espiritu Santo, nahibawan nga diin gid ay matao si Jesus. May kamo akong pangutanon sa inyong nahibawan, diin man matao si Jesus. Uy. Otro sa di ay. Wala mo ibasa-basa di Bible, labi na, wala mo maminaw anang musimba tas misa di Galio. Kanang inikatao mo na ni Jesus, daghan makanang basahon diha. Diin matao si Jesus. Nanaron. Dito matao si Jesus sa Bethlehem. Dito siya natao. Kay gikan sa Galilea, niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David, nagpalista siya, nagpasinsos kana bang nagpalista sila, bagigda niya si Maria nga mabdos na. Kanya sa ila ditong pag-adto, dito naatlan si Maria nga nagbati padong na mga anak niya. Kaya wa man sila'y balay, nanuktok silang mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila. Dito sila nakasud sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness yun nga natao na ang Mesiyas, ang mga hayop. Ngayon, saan man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao? Diwa kasangyaw. Kay doon na pa ang tatoy tao sa Bethlehem na ni pasaka ni Jose o ni Maria. Nya dito nakaanak si Maria sa balay. Posible nakatong mga tawhana mautoy musangyaw nga natao na ang Mesiyas dinhi sa among balay nya ni akos Bethlehem. Di matuma na ang sugo sa Ginoo, wa may midawat. Murag wa matuman pero natuman di ay. Muna ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, matuman gid na. Kung di na to dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mo'y alaot nga naman
kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod nga porti ng daghana na to problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasa tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag natog mga subversive groups na mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga issue aning corruption dinhi sa atong nasod na usatas mga top countries in the world na top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali, wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato yung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon, wala na gitay imitation of Jesus. Ilingay mong tupad ing na nagsunod yung kas Ginoo, ing na kanang debosyon, worship, rehaning pagsimba, mauna ni ang sinugdanan sa imitation. Kanus aman ang imitation mahitabo kung ato ng puyan ang pulong sa Ginoo sama ng kamatuuran. Matud pa diri ni Nicodemus, ingon siya, niingon si Nicodemus usas mga Pariseo, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kung unsay iyang nabuhat. Inana, karon sige tag panghusga ug arita mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa muhusay sa mga sad-an, iyang gipa EJK. Mo nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa ka maminaw sa side sa mga pro-Duterte, nag-ingon sad kining pagpapriso ni Duterte dito sa ICC wa sad moagig paghusay due process dinhi sa atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest niya, gidangat to, i-accuse pa nga kidnapping. Nakaron kinsa may atong tuhuan ani nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process, o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process. Kinsa may atong tuhuan? Oy, sige, bahala mo diyan. Karon aron makuan matinaw-tinaw, naghimo og hearing ang Senado.
nya nasa mo criticize na wa na ni kapuslanan kay naghearing ta o legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte o presuhan or dili ba? Ngano man kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na priso na. Nasa mo ingon, dili oy, mapuslanon gyapon kay nga naman, naa pa may 5 nga isyuhanan pagwaran. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad na i-issue sa ICC. Hain may sakto ani. Nag-hearing after na priso na ngadtos gawas o unsa may maayo mag-hearing o sa una pa himuon ang desisyon sa Ginoo ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una kinahanglan gid sa paminawon ang matag side maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran ug naa na sa atong konstitusyon kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights ug sa atong justice system. Kanus aman ta makasunod sa Ginoo kung mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order. Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban kung sundo na nato atong mahibaw-an in quotation lang ang kabubuton sa Ginoo. Pero kung mosunod na ta sa atong personal interpretation sa balaod unya i-impose dayon nato posible nga nawagtang trespassing. Balaod gyapon pero ato rang personal interpretation or group, certain group of persons. Kaya nga naman, maigo manggutaning gitawag o mga biases. Bias ba? Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw. Tasa nga mo? Oy mga asawa, auditso giday mo yaw-yaw no, putak-putak gidayo, niya kanang accused dayo. Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag or di mo tubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa, ta sa kamot. Ade usa. Utrosan mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gininyong due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di san mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo. Tasa kamot. Ana ayo nga duha ka buok ni isa pero ana rasad ko to ba? Ana. Mao ni kuwang nato. Pulusta nagsunod kunuhay sa balaod pero usahay kumkumo na to ang balaod sa atong kamot na magidong tatay korte as Filipinos na atay mga korte moagi gidong tata sa korte due process, legal process niya sa ato sang personal nga kinabuhi kamao gidong tatang maminaw sa atong isig katao
dili ta mo diretso lang hukom. Musulti ta pero naagyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo mga igsoon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot unsa man na makaayo o dili. Kinsay maingon nga makaayo taas ang kamot. Taas. Sige. Kamong niisas kamot, kapila na mo nakapalit og slot. Bahala na mo diya. Kay may mo ka makaayo, pero naras imong unahuna, pero kung ika na ingnon palit og slot, awayo lang ko, kay pobre man ko. Di gina makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Dayon tagrason. Parihaan na agong moingon ta nga kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparuson imong pikas sa aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na dili. Kinsay mo ingon nga makaayo na tasa ka mo. Sige. Tanawa. Dunay daghang mga anti-Christ din nanimba pero anti-Kristo. Antay ba? Kanabang paragod anti-Duterte, anti-Marcos. Nga ang tanang isulti aning tawhana kay antay naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud kamutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa din masugot aning iyang giingon. Sige, aton lang us-usag jutay kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway kinsa may mopabor ana nga makaayo na tasa kamot. Ngay usa dito duha tuluran hastang luoy ang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kulurin ang imong buhok aron mo batanon ka ta sa kamot. Away ng olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay nya nindot ta kay kagnaon ta sa kamot kisay mo oyon ana. Klaro na inyong mga naw. Na ato gyong susihon pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa tetong tubag, o Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa tong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sa ta makadangop niya kung di ta ka maong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato, kay makailad kay ng ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo, Ginoo giyahi ko, tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang mga tao nga angayng pilion. Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran.
Na makatabang kay nato na sa social media na ay tinuod na sa di tinuod pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga ganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies gilive man na sa mga gipang-upload mabati nato unsay ilang gipangsulti ang ilang mga naong makita nato kay naam sa mga naong diha nga murabag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang sa mata mo makikita ang aking damdamin. Makita mo na nato. Makita sa nato ang reaction sa mga tao na ay nagsige diaghimog kali survey kay naam sa mga survey nga makapangutana sa ta nganong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey unya mura mag-igrali nila mingaw makayong mga tao di man kay sila hot nya di ano'y hot kayong mga tao inigrali magsigig yung sagit-sagit di man maapil sa survey. Maminaw tas na mga kalye survey kana bang aktual bang ilang suroy-suroyon niya ibadlis-badlis inana makatabang sad maabli-abli po ta mura manig na maka anha diyan nato makita pasabot involve open your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Yan na pa manggay last nga kuan kontra nato unsa man tikason ang counting. Sa ato nang tawag og dagdag bawas na ibawasan na asay dagdagan unsaon man nato pagsumpo butlang kibaw mo na unsaon pagsumpo na dagdag bawas humana nindot na kay kagipili ang tanang tao nipili gyud sigon siyang konsensya pero pag abot dito sa machine gikontrol na daan ang ganing kuan resulta unsaon na nato pag-control ambot lang maminaw sad ta sa mga suggestions naamon sa mga suggestions na suggestion sa kumilik na sa suggestion sa mga katawhan ato sang paminawon niya suwaya nato pagtuman nga igsuon dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias nagsalig sa Ginoo sama ni Hesus nagtuman sa kabubuton sa Amahan hangtod sa kamatayon ug maunay challenge nato karong nanimba ug challenge natong mga Katoliko ug in general natong mga Kristiyanos